Uy, naunsa ka din, nag-order kag supa. Sa imo lang man daw ko ang bayad kay Virginia Casis. Uy, Gismel ron dire. Saom ni nato ni ron. Saom ni nato, awang ko'y kuan. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, good morning. I'm Virginia Casis. Igunsa nimo ni si kuan ma'am, Dave Casis. Ako ang anak. Kanang nabot naman ko ang order nga kuan. Naraon. Kano siya, man si Dave. Usa yang order. Order niya nga sofa. Uy, naunsa ka din, nag-order kag supa. Di sa may nag-order supa. Dave may nakapangalan, Dave Casis. Nagkaroon gi pa deliver sa akong amo. Nya, diri lang daw ko ako ng bayad. Kay cash on delivery man. Sa imo lang man daw ko ako ng bayad kay Virginia Casis. Uy, Gismel ron dire. Pagkat. Saom ni nato ni ron. Saan na meron? Saan na meron ma'am? Dala na din mo ma'am? Diri, pwede nimo tanawon sad. Di mo mugod ka niyang kumikir atong pag-apply niya. Uy, Sama. utang. Okay lang ma'am, mga katunga, down payment katunga ni ma'am. Uy, natunga ron. Kay utang ni ma'am, cash bill anta ni. Bibenta ni utangon. Kay i-deliver, libre na biyang hatod ani. Saom ni nato, awang ko'y kuan, wala ko'y kwarta ron. Pwede man mo tanawon sa ma'am. Kaya tanaw na lang na nako. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal. Surprise! Happy birthday to you. Naway pagpalain ka ng buong may Happy birthday ma'am! Salamat! So ma'am, good morning pag-usap. Bago may magsugod ma'am, magpaila-ila sa amin. Kami ang AMD Ghost Flower Shop. So ma'am, nami diri karon para ihatod yung sorpresa para sa imong birthday. So kay birthday man nimo, kantahan ka lang mo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday ma'am. Thank you very much. Pag-wish usa ma'am, tapos i-blow ang kandila. Sa imong wish. Yehey! Happy birthday ma'am! Nag-surprise sa mga karon. Rodrigo second. Ha? Si Rodrigo? Jim Ross. Jim Rose? So ma'am, Anak nako. basig ini madunggan nimo makabalo ka kung kinsa nag-surprise nimo. Ako ang basahon niyang message ha. Ingon niya, Happy birthday Mama Virginia. Amo wish para sa imuha, tagaan lang kag maayong paglawas ug taas pa nga kinabuhi. Ma, ug more blessings pa nga moabot sa imong kinabuhi. Kini lang ang among mahatag karon, ma. Unta, balipay ka sa amo pa-surprise nga flower lang sa karon. Sunod na ang cash. We love you so much, Mama, and God bless. From your beloved children. Thank you. Mayo lang pang lawas. Nagama sa maabot na mga blessings. Mora sir. Okay, sir. Salamat. So, Mama, unsa may ikasulti nimo sa imong family? Nag-surprise kanila. Sa nagulak mo sa Ghost Flower Shop, nagpasalamat ko ng Aritiri o ang akong mga anak, nagpasalamat ko na naghabol sila o surprise para sa ako. Naupunta nga sila po tagay mga mayong paglawas, itas mga kasaladman, kasakitan, nagunta ang ilang mga trabaho nga sa ginagmay, magpadayon unta para magpadayon ang ilang pagsuporta sa among pamilya. Daghan kayong salamat, wala jud ko magdahon nga
kaning gihatagan ko kay gamay ba ilang mga income. Pero nagmahal yun akong mga anak. Nagmahal yun akong mga anak. Sa gulap ay mga trabaho kay kanay. One, wala ko sila kapasar pag ka ng mga unsa-unsa diya ba. Salamat lang gihapon ko na bisan wala sila kuan ang kamot sila. Daghan kayong salamat sa akong mga anak, ang pamilya ko mga tanan. Okay, kato lang ma'am. Okay, happy birthday pag-usapan. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon